So, ayun, good morning everyone. So, nagmataak, kaagaw ni siya guys. Nagmatak temprano kay magluluto, sir, akya na. Magluluto aksan bihon, pero bago ito magkape, magbuto ka kanisa na akong buhok. Ay, kakabuhat ko lang, nagtimpak na yung kape. Then, nag-video. So, ayun na. Magigaw paktida kape kay para mahimang nuak. Tapos magpasa na akong tiyan. Kay tiyaturog paksa na talaga kay kaagahon. So, mga ano ito, 4:30 bumuhatak. So, mag-video kita na eh. Ano yan, toko na istorbo. So, ayun. Gigo-pigo pa kanay. For the gising. Diba? Nag-alarm ako sini guys. Nag-alarm ako para mang temprano. Pero pag nag-alarm ako, nakauna pa pag mata. Kay an akon kuang kasi na nakukuan na ba na may libang pagkabuwasan, kailangan ko kung maghimang no temprano. May ito na nauna sa alarm clock pag mata. So, ayun guys, ada akong lulutoon nyo na is bihon. So, gimpalit ko ngayon siya kagabi na. So, nag-kuha na lak, nag-reserve na temprano. At nagbabad na tidasan, bihon. So, habang siya nakababad, magtitiros na aksan, lamas or panakot. So, yon gin-start ko anay, ginuna ko is carrots. Wow, carrots. So, inuna ko is carrot. Iton siya. Ano, kamal nga sa na san mga utan ano. Ba, nagdaralasan 200 utan la, kamahal. Pansit barato pero utan mahal. Mga panakot kamahal. So, 120 ang kilo sana. Ito na carrots, kaleton 1/4. Ang sayote naman is lagpas tunga. So, bali 90 siya. Pamahal eh. Pero for the gawla, parang may dala may butang autan. Bisan waray karni. Siring pan karni, on the way nala. Next time. So, ayun guys. So, ginhiwa-hiwa ko siya san. Ito na, natural na hiwa na panbihon na utan, diba? So, yun. Alam nyo guys, di ako talaga maara magluto san bihon. First time ko siya magluto yan na. So, naibaro ako sa YouTube. Kay Sering Nira, may babaro ko kano panluto, except santutdo is sa YouTube. So, naghiling ako sa YouTube kung paano maghimosin aniton san bihon, pansit bihon. So, nagtry ako. So, mo na iton siya. Diba? Madali lang nga magluto san bihon. Oo. So, ayun, ko siya, giniling ko siya 3 times. Tas yun, hibaro ak gihapon. Thank you sa YouTube. So, yun guys. Mopay nalada si YouTube para iligtas ako at tulungan. Sana all. So, ayun guys. Talaw nagko-Korean person. Pero for you go la, diba? Yon. Then, pagkakamang ko sana is magtitiros aktidasin, repolyo. Diba? Oh. Pasensya na kami sa akon kwandida, san akon tadtaran. Kay pinobre. Pasensya na kam. Kinabugos iton kasi nautod la. So, meton. 1/4 na la. 1/4 na la, di pa nakakapalit. So, ayan. Then, teros-teros ko na kon repolyo. At sana nga teros. So, iton siya is intanggal ko anay an matig-ang part sa but nga para diri maungay sa pagteros. Diba? Diba, nagkakahuglo gan repolyo pero for the gola, sasaling ko dahil paghahapit na mapuno. Yun. Tala oh. Kure-kure gad man oy.
Yun. Pero kung sa proper ka pumalit, I mean sa merkado, baka barato lang utan. Makabiling ka barato. No? Kamahal kasi didi. Papatungan na nera dagko. Danay 20, 15. Yawat bagyapon nakakatipid, di ba? Pero wala man. So, yun, nag-start na kida man ko sa carrots, repolyo, nag-start na kida sin lasuna. Sana akong lamas nga lasuna at sibuyas. Nag-start na paneros. So, iton guys, waray paksa na makaharing. Kaya naabdan aksan aga pag human luto. So, yun, diba? Akon kwandida guys, na niton lasuna sibuyas. Bago ko napalit sa akong asawa. Kaya warak makapalit kakulop. So, humangko teros dida, wala ko na ma-video nagpapaso nak dida, nakaharing nak dida san kalan, tapos nagpapaso nak dida san karaha. Then humansan pagkapaso sang kara san mantika, nag-start na pag gisa san lamas, lasuna at sibuyas. So sunod-sunod na iton. Paypayan ko kasi dida ang kalan kay para magkandayon baga. Para makalutok dayon kay inagahan na nga ni taman niyo aga na diba kanina kasi rom. So yun na humang ko dida pagkwansan laso na sibuyas san medyo nag golden brown na laso na medyo nagkwanalatan sibuyas, nag-start na dida pagbutang san tuyo. So kay may salinak dida nga tuyo mawakon ginbutang nga. So, ada mekos-mekos mo na yan, ensan. Tapos, san kuan, gimbutangan ko na siya sin toyo. Sana golden brown siya, mga guys. May salinpak dida nga toyo, so, mao na lakon ginbutang. Kay sakto man la siya. Sakto na siya, diba? Naubos ko na ito siya. Tapos, kauman san tuyo, gimbutangan ko siya san pamenta. Then, pagkatapos san pamenta is, ginbutangan ko na siya san magic sarap. Dua ito na siya, paminta duha. Dua nga paminta powder. Then, next is magic sarap. At ang isa pa is, last but not the least, tubig. At oyster. Yon. May yan. So, ang gutay lang ito na akong ginbutang nga oyster. Tapos, mekos-mekos. At isabay ang carrots. Para medyo magyumo na ang carrots. Maluto. Diba? Para kumuhan sa carrots ang rasa. Tapos, pakaladkaron ko lang siya 4 minutes. Pag kumaladkad na, waiting for, waiting, diba? Magulat kit pag kumaladkad. Ayan na guys, kumaladkad na siya. Gen, mikos-mikos ko toro. Diba? Para magsahidan pag lutusan carrots. Tas gintakpang ko toro. Balido ako siya nakpakaladkad dito sa carrots. So yan guys, kumaladkad na siya. Butang ko na repolyo. Pagkabutang ko sa repolyo, nimbutangan ko na siya sa chicken cubes para pandagdag sa rasa sa pansit. At ibutangan ko siya tubig para pansabaw sa utan. 'Di ba? Kay inimbutangan ko siya sa repolyo, di mo na makita ang sabaw na kanina. So indugan ko siya kay para maluto ang repolyo. At ginmekos-mekos. Then pagkamasan mekos-mekos, gintakpan ko siya otro. 'Yun, 'di ba? At waiting san pagkaladkad. At yun na nga, ginmekos-mekos ko otro siya, ginukay-ukay ko siya otro para sharing ko nga ni kanina, para magpantayan iya pagkaladkad pag luto san utan. Para magpantay.
Yun. Excuse me. So, yun. Tilawan ko siya kung sakto na ba. So, matabang pa. Butangan ko siya utrosan. Asin. Yun. May, tuyo nga. Salin ko to kanina. Wari ko kanina maubos. So, gimbutangan ko siya sa asin dida. Kay medyo matabang pa. Butangan ko siya asin. Slight la. Para di rin naman mag-asinan. Pansit. Yun. Tapos, halo-halo ko siya otro. Yun, diba? Mekos-mekos mo na yan, ensan. Yun, diba? Madlaw na, guys. Kita ala niyo, oh. Madlaw na. At ginhaon ko didaan utan, guys. Kintanggal ko ang utan. Kaya susunod ko didaan pansit. Diba? Yun. Karas. Karasa good man, guys. At ito naman siya is imbutang kunaan pansit. Pero correction, guys, nagugas sa kanay kamot, antis ko gin kamot ito na pansit. So yon, kasan humangkusan gin okay ko siya. So guys, nag-ihak tida ka nagwak duwag usa. Para makoy ko siya sa tuhay. Yon, diba? So, ginhain ko na siya, naniton, bulag-bulag ko, kay may nagdikit-tik pa na, iba nga pansit. So, yun guys, mikos-mekos ko, kay para makakuan siya sa sabaw, pansit. Diba guys? Yun. Siyempre. At, tumang ko siya okay, takpan ko na siya guys, para magkuan siya ang pansit. So, saan ko maladkad na, tanggalan kong takop, mikos-mikos ko tro, kaya para ang baw-baw, may nga to sa laro, manilaro, may nga di sa baw-baw, para pantay ba, diba? At yon, pagkatapos butang ko naan mga utan. Butang ko na sana didan mga utan, guys. Kaya para paghalo ko sunod, is sahid na siya. Diba? So, mikos-mikos otro. Mikos-mikos otro, guys. So, yan na, guys. Butang ko na siya sa utan. Diba? Karasa talaga sining utan pag may lemon. Diba? Marasa siya ipadi sa tinapay, sa pandesal. Diba? Padis ka kape. Oh my God, karasa. So, yun na nga, guys. Kuan ko siya. Mikos. Then, natapos na.